Wapay direktiba nga nadawat ang Department of Interior and Local Government sa dakbayan sa Tallisay, kabahin sa kamanduan ni DILG Secretary Eduardo Anyo sa pag-umol og mga Barangay Health Emergency Response Team kung be hurt batok sa 2019 novel coronavirus. Si Chelo Valiana sa report. Sa binuwan nga tigom sa Association of Barangay Council kon ABC sa dakbayan sa Tallisay, gituki ni Lisa Fernandez ang labing uwahing kamanduan sa ilang uluhang buhatan. Usa niini ang pag-umol sa Barangay Health Emergency Response Team batok sa 2019 novel coronavirus. Apan iyang giangkon nga hangtod karon wa pay nadawat nga kamanduan. Kana nga memorandum gikan sa central wala pa maabot sa among level sa field office. Maybe in some area in the country tingali katong where it is an urgent, no? Hinuon wa pay kamanduan nga nadawat apan gitataw ni Kapitan Frederick Marababol nga ila gihapong tukion ang pag-umol sa Barangay Health Emergency Response Team atol sa ilang tigom sa konseho sa barangay. Usa unya sa mga lawak sa barangay hall mao'y magsilbing isolation room nga magabit panahon sa mga emerhensiya. Maana ang may kamanduan uwa ang DILG. Pangandaman sa barangay ang coronavirus aron mas masayod na sila sa lakang nga himuon kung makaabot na kini sa ilang barangay. Actually ugma mag-session ni ugma mapadangat ko ning kuan kay dinalian magiging siya. Mo no ako mag-forma na gid Bert man tawag Bert. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.